Hello guys! Nandito na naman si Ibiang Vlogs! Yeah! Karon guys, kain na anapod mi diri sa may salon! Di anapod mi magwalwal! Among gitistingan nga moadto day guys kung nindot ba o dili. Kaya tingnan natin kung nindot ba sa sulod or dili. So guys, syempre guys, check up man gyud ang atong bag bago ta mosulod sa mga bar-bar. Pwede ra dalaw ng helmet. Basa. Ang nakagapuhan diri guys kay sulod ang helmet. Pwede masulod ang helmet guys. Ayaw pa doon sa kuha. Ako ang malikod mo pa. Be, picture be. Yup. Picture ba? Kay, picturean pa man daw ko niya guys. Sige, pagbigyan. Hala, picturein ko ton. Diyan man niya akong photographer. Dapat may ka og say cheese. May klaro, okay? So guys, mangita na mi og table. Ang akong gusto guys kanang sa duo lang guys. Dili ko gusto diya sa like para inig pa shout out guys. Dili listen pa shout out sa ako ang FB page. Ayan. Tapos guys, giduol na dayon mi og waiter. Ayan. Mag-order na mi guys. Ang among orderon kay isa ka bucket na stallion og butter chicken at saka cropek. Yay, humana na mi og order ug naabot na dayon ang amo ang gi-order na isa ka bucket na stallion. At saka guys, gapo kay tingog ni. Unsa kay ni siya nga banda guys. Ganahan ko siyang tingog kay naay pang reggae. So guys, pasayawon ako ni Suma-Suma. Ayaw ba? Ayaw. Dancing queen ko karon guys kay. Dapat na sige. Sayo sa vlog. So, okay, simple na lang guys. Mag-ala Julia Barreto na among dance guys. So guys, time check, it's 1:30 AM na. So mangulit na mi. Sipa lata. Sipa lata. Pagkahuman. Ay, ako na lang kape. Ako na lang. Wait, ako'y mag-kuhan. Ako'y mag-ana guys. Wait lang guys. Pero makipataw lang ako guys ha. Just watch me. Inanglan, madaog ni mo na ha. Hintay lang be. Nagagago ka! Ano mo na? Flash kay ngit-ngit. Ay, yun na.
Tumba ganina, tanawa. Just watch and learn. Nasday ka. Sige na. Isa pa rin ko mag-practice. Bing, ako maning motor. Hoy, nakalak pa na. Bubu. Abin, susi. Kuha. Asa ang susi? Dari lagi sabit. Naunsaday ka. Pagkabubo, gano'y. Mana di na. Dili naka-shoot. I know that. Ginawi. This is here. Hindi ka upin. Dara. Nanay magic word. Bubu. I know that. Open si Same. This one is Taka ra kay tusok. Taka ra kay gan. Biya ko be. Tumukay mongoli ta. Ano ka ni? Ah sige daw. Dara sa man ko ni mo tudloan ako maning motor ton. I know that long press and then Gina. long press tapos liko. Sige na. Long and liko. Di ka pwede makakawat sa motor na eh. Di ka pwede makakawat sa motor. Kaya ko na lang, Mi. Sirit na, sirit. Wait lang. Dali sa kayo. I know na. Sige. Sige. Wala sabi dali be. I-flash sa. Sige. Sige, oh. Flash na. Kabalo ko ni be. Sige. Kabalo si ko ni. Sige. Ay, nagdawag. Kabalo ka na. Oo, sige daw. Hoy, tanawa sa Palayo. Tanawa sa manubila kung nakalakpag wala pa na nalak. Yan. Ako na nabila. Oh, yan lak tanawang manubila nakalakra. Asa na kita man nabila? Ana ba likuang manubila kung nakalak ba? Oh, nakalak pa na. Oh, i-unlock sa nimo, bubu. Yan laksa. Ay, dali. Oh. Tara na, oy. Uy, ako na, mi. Manguli na ta. Masa di ka dun. Manguli na ta, nabuwang ka. Naupi naman na, itusok ka ng susi, oy, bubu. Itusok ka ng susi. Ay, para siya mo larga. Para siya mo. Oh, sasakyanan man na, dili man na sa motor. Taka. Asa din siya isuksok? Sa susianan. Ada. Dili. O sige, unlock na. Dagan kanina, tanawa, matagbaw kita ron. Dagan kanina, tanawa, matagbaw kita ron. Kabalo ka, watch and learn. Dagan. Kabalo ka na be, watch and learn. Dagan kanina, tanawa. Ay be, I know that. I-consent ako din siya, para din siya mo dagan og kusog. Kanang i-neutral sana ko siya. Ya tanawa kung naka-neutral ba. Wala siya naka-neutral. Wala, taka basaha sa ni green ang in ana niya, di na wala na neutral. Siya guys, zero. Tanawa oh. Wala pa rin na naka-neutral, naka-in na oh, neutral na oh. Lord God, please help me. Lord God, please help me. Ngita juga disgrasya ba? Ngita juga kuan ba? Bibi, ako na, Bi. Sino? Oh, taka. Ay, number 3 sa laki. Si number 3. Ay, naka-neutral naman ibe. Oh, unya. Say plano nimo. Nya ang motor. Kasi next step. Mudretso na dito. Next step pag dili ka na ako dito kung ako na. Pindutang starter, bubu. Ako kuan sa kong sarili dili na ko kumutot. Pindutang starter. Ang sarili ka, unsa ka pugo? Pindut. Taga
yung starter. So, pag andar, ana. Asa starter dire? Pinduta. Asa ka ng starter? At tanawo, dry-dry, kay motor. Wala ka kabalo yung starter. Ano, imok tutudluan? Ako ba yung motor niya? Ako na motor eh. Tara, yung starter, ano? Nga, pinduta na. Nawagi, pinduta na ko. Mapindot ba na ni mo? Akara ka. Laraw. Ay, let's see ka. Dagan biya. Lo. Makabangga gani ka, maka-inbox ba yan na oh. Mga click ba yan na. Yan na bi. Ayo bi. Yan na bi. Ano naman? Sino naman? Yan na ba kay wala biya ka helmet mga inbox ba yan nag-irox na oh. Mabangga gani na nimo na. Kabayad jud ta. I-plaster sa natong motor. Yan na. Balaw ko sa anak. Oh yan. Ayaw lang. Hawa sa manubila. Ito sa gunit sa cellphone. Oh. Ayaw, ako kuman ako. Dili Yan na. I-plaster sa nato kay mudagan na. Wala mo kay salig sa kuha? Sige, salig ba? Piste, may salig. Buisit. Helmet sa. O, asa akong helmet? Helmet. Kay lisod kayo mga pangusta niya, wala tay helmet. Kabalo naman kuha na, good be? Sakay sa pag dalawa ko pag drive para makabalo Uy, ka. wala dito salig, babe. Ano, saday ka? Gawas at sakay. Nagkay ka mo banggaan dre. O sige. Kaya ni mo gawas. Bahalag ba? Nakoy mabanggaan? Kabayad. Tara. Piste!